Ogo. Pangaon mo. Pangaon mo. Asa sa rakrak. Tuhog pa si rakrak. Pangaon mo. Karena na spaghetti ninyo. Oops. Ato sa nang inito na magluto sa ko guys. Ha? Hello. Pag-hi diyan na may buntag. May buntag. Tanan. Kaya na siya, be. Kasi siya muling ko diya, bangko, asa mga ubang bangko, nawa naman yung mga bangko na to. Rikura si Art. Rakrat, tuhog pa si rakrat. Daon Andre. Naikuan o sigala ni. Ako sila. Bata. Ay. Kaniin mo ba? Oh. Yan na lang. Lumpia. Ano na ninyo? Dana niyo kaon mo. Spaghetti. Sumi. Ay, wala to isda o napato. Lami mo isdaan. Isda. Iyon siya ang panos nito. Pinsa? Karao? Taray. Ang gilain na eh. Panos na eh. Spaghetti nga, wag gisod sa rip gabi eh. Ano wala man ninyo gisod sa rip gabi eh nga. Hindi malako na. Magdada sila grikuan niya, wala na gisod sa rip. Panos. Ay na ninyo kan ang kuan ha. Ilaw ko na siro.
Iya, ini naman sila manfaat yan. Ayan ko naman. Hindi. Baka po siya, baka po siya. Wala silipon sa iba. Tanghag. Wato, big. Pansit oh. Bye. Nami ka na pansit. Ay, bala ka. Ayun. Ay, na ate, sa. Akan na siya, ara isang gabi. Hoy, Minchang! Gaya? Kaon ako, kaon sa kusod. Karael. Dali ang ga, mama. Jong! Guys, lain mo, kaya kamata na mo. Kakain ko pa be. Kagya. Wala ka na. Pansit lami, no? Yan lami to. Ito may masipon na. Ngit-ngit ba na?